Kanang nibalibad siya kay mag-study sa dihang gi-invite nimo og Bible study. Murason gyud nga dili siya pwede, pero dili gyud mo balibad kung invite to birthday. Daghang alibay basta prayer meeting, pero mag-una pirmi basta naay outing. Igsuon mura magnaay something. Mao ba nay we love God more than anything? Higala, hatagan po nato siya higayon. Labong rabag natay pangayoon, mukalita og kamainampuon. Dapat excited ta sa Panginoon nga buluhaton. Ang panahon nga para iya, di nato kawaton. Kabalo man ta nga di ta busy, pero lang gipili nato nga magpabisi-bisi. Kay wala lang gitay gana mo attend, so sige lang tagpa-pretend. What if si Lord ka ano? Ang walay panahon nimo? Unsa kay atong mahimo? Hinoon ato araman po ng choice. Kung di ta niya, di po siya mamugos. Wala may mawala sa iyang pagka-Diyos. Pero kita hinoon magpabiling magantos. Usa lamang kapag pahinumdum mga igsoon. Mabungahong kahaponon mga higala, ampo, amping, abantita. To God be all the glory. God bless.